Panel ba ganit? Dalang sinsiyo. Wala ang siyo kaya gamit na nimo. Gamit sinsiyo to. Doon di ka ha. Basta sinsiyo ganit. Palit ka, sinsiyo. Kanan siyo mo na, bala plain. Ano naman? Ang kanigang kwarta. Oo no? Papel na. Bayad din mo papel. Sampol. Ayan. Hoy, sampol ba? Sampol. Namdo na mo. Ana. Sa katibok. Magkuha ka sa katibok. Pak. Palit ka o... Sinsiyo. Palit ka. Suklian ka. Ay, gibalik diha sa bag. Arat na sa imong bulsa diha. Pak. Ipada ka na. Sama ni mo. Sa ito mikado na. Ito nang panghatag na ito. Pagharapon tayo. Panghatag na sa mga subscriber. Kung mo pagka-subscribe, subscribe na mo kay... Hala. Nay! Nagawa kayo mo. Shall we begin? Team Bakals TV! Let's begin now. Ako sa kadiri. Pakita sa kasi yung kanta. Kasi mo kipakita gini na. Ayun lang. Kata lang yung pakita gini na. Nga naman, kaya wag kalingaw. Nagkuba pa na yung cellphone. Rules. Ito may rules dito. Naka ni Gym 3. Ngita ko taglain. Ngita may cellphone kay ipulan kasi yung cellphone. Kubag din. Nabuak. Pakita bin. Ito nabuak ko. Gusto mo di mabuak ka ng agi. Ginawa ko na lang kumatabi. Kana, mangita ta. Tatas langsod. Atatas. KG Boy. KG Boy. KG Boy. Kadari, paayo. Paayo sa bus pakal sa yung cellphone. Diri sa bagong abli nga cellphone repair shop. KG Boy. Amo ni siya bago. KG Boy. Agad sa kadari. Pa-repair sa cellphone mo kaya napalitok na gapon. Sa akong cellphone, maganda mo. Ay, nako. Wa may bakti nila, pangos na. Asa karon? Tapos sa Kiki Boy. Gadget Mix. The next day, Pagkakaroon pagkamao, balik sa tadre sa ilang KG Boy. Ayaw na cellphone. KG Boy, tanaw na to. Kaya ni-chat tas KG Boy na ko. Nga boss, di pa uga na lang. Ano tanawon? Ayaw na yung cellphone. Happy? Happy? Wala na. Lol. Tara na lang. Wagi ka nag-ilis ang t-shirt no? Kasi mga excited sa. Kailangan. Oh, tempered. Tempered. Ta. Kana. Diyo. I-promote KG Boy. I-promote KG Boy. Game Boy. Delay, KG Boy. KG Boy Gadget. Sa KG Boy Gadget. Eh, ayaw niya akong cellphone. Ito. Operator sa bende. Amo mga taga-ikaw. Ano yung mga grupo ang ako ala. Ano yung mga KG Boy. O makasi mo. Ilibre ako kwan. Nasa tempered. Yeah, diba? Limpay ka. Hindi na to. Gulogin na siya. Tinagulagin. Grabe. Tingnan naman na niya. Slita tanan. Bukal sa. Bukuha nagtagos na mas lain siya kung ilasa kong ipayo ba? Malo ng LCD ang kita na. Wow! Asa ka nagpatupi ka diha? Salamat Pakita. Pakita mo si Ron be. Okay na kayo. Gupa na sad. Lolo. Manakot. Ano na? Okay. let's go. Lipay na ka. Ipay kayo. Okay. Okay. Thank you for watching our video. Okay. Don't forget to follow our Facebook page, Team Bakals TV. Feel free to like, share, and
our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Click the bell button for more videos. Thank you. Bye bye.